gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Unang adlaw karon sa atong ordinary day sa simbahan, human sa pagsaulog sa Christmas season, musod na ta sa ordinary time sa simbahan. Pasabot sa ordinary time nga atong pamalandungan o buhaton ang mga normal o ang mga naandang buluhaton sa atong kinabuhi, isip mga sumusunod, isip mga anak sa Dios. Busa padayon natong iampo ang atong mga kaigsuunan nga nabiktima sa mga trahedya, labi na gyud sa bagyo nga Odette. Ato sang iampo ang mga tao nga nagtabang kanila sa lain-laing mga sektor nga unta panalanginan usab sila sa Dios, labi na gyud ang ato mga benefactors and donors dinhi sa ato mismong parokya ug simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug lig-una kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. May tao nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim. Ang ngalan niya si Elkana, anak ni Jeroham, nga anak ni Eliho. Si Eliho anak ni Toho, nga anak ni So, nga taga Ephraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Ana ug si Penina. May mga anak si Penina, apan si Ana wala. Matag tuig, mag-adtuan si Elkana sa Silo aron pagsimba ug paghalad ug mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Opni ug si Pinihas. Inighalad ni Elkana ug mga mananap nga sunugon. Hatagan niyag usa ka bahin si Penina ug tagsa usab ka bahin ang mga anak niya, apan bisan mas gihigugma niya si Ana, hatagan lamang niyag usa ka bahin, kay wala man siya hatagi sa Ginoo ug anak. Tungod niini, kanunay biay-biayo ni Penina si Ana. Bugal-bugalan siya ni Penina, matag higayon nga siya moadto sa balay sa Dios. Busa si Ana, maghilak og dili mokaon. Ug si Elkana,
ang iyang bana, muingon kaniya, Ana, nganong naghilak ka man ug dili ka man mukaon? Unsa may imong nabulan? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo o Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Kanimo o Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Unsaon ako pagbalos ang Ginoo, tungod sa tanang kaayuhan nga iyang gibuhat kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo o Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo, sa atubangan sa tibok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa mga nagmakanunayon kaniya. O Ginoo, ako ang imong sulugoon, ang anak sa imong alagad nga babay, imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo o Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo, sa atubangan sa tibok niyang lungsod. Diha sa kahawanan sa balay sa Ginoo, diha sa imong kataliwad-an, O Jerusalem. Kanimo o Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. mayang ka.
Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gayon ikaw, O Kristo. Kung atong ipasukad ang atong pamalandong sa ato karong bag-ong gisudlan nga panahon sa simbahan, ang ordinary time, pwede natong ingnon nga niining ordinaryong panahon sa atong kinabuhi, dili espesyal nga mga panahon, masinati nato ang mga nasinati sa mga taong gihisgutan dinhi sa atong mga pagbasa ug sa Ebanghelyo. Si Ana, asawa niya, way anak. Daghan sa mga tao nga ang ordinaryo nilang kinabuhi, wa gid sila'y anak. Niya, maghilak siya, kay bugal-bugalan siya sa laing asawa siyang bana. Kay sa una, okay raman ang tagurha, tagutlo, abot pa ganig tagnapo ang asawa. Di raman na sila mag-away sa old nga practice ba. O niya, maghilak in taon, niya, bugal-bugalan pagyod, insultohon pagyod. Di ba? Makasinati man tana, ordinaryo raman gina. Kanang kasakit, kalipay, kapakyasan, mga problema, kanisang trahedya, ordinary po ni, kaning mga bagyo, linog, mga sakit, sama aning Omicron, COVID-19, mga sakit ba? Ordinaryo na siya nga mga panghitabo sa kinabuhi, nga angay na tong dawaton. Diri sa atong Ebanghelyo, nangisda sila si Santiago, si Andres, si isa pa tong uban, Pedro, si Juan. Ordinaryo po na nga kuan, nga kinabuhi, nga manginabuhi ta. Bisan pag-unsa ka espesyal ang atong mga saulog, balik kita ng back to normal. Mao din nilang isulti. Human sa celebration, back to normal. Normal na atong kinabuhi. Pero atong makita nga si Jesus miduol sa iyang mga tinun-an ug miimbitar nila nga sunod nako diha mismo sa ordinaryo nilang kahimtang. Samtang namukot sila, samtang nagtrabaho, diha ni imbitar ang Ginoo, sunod nako. Unsa may meaning ana? Hibaw mo. Wa man sila imbitara dito sa espesyal nga namaroy mga style bitaw ani mga businessmen kanang imbitaron kag dinner unya dito do na day produkto nga ipresentar, no, naman na inana and magadiring ta na human magparty ta niya imbitaron hibong lang nga imbitaron man ko nilang party do na day i-present dito nga produkto, mga espesyal nga moment ba
Pero ang Ginoo anha day siya musod sa ordinaryo natong kinabuhi. Sama nang manglimpyo ka sa inyong balay, moabot dayon ang balita ng imong bana nabangga ang gisakyan. Sama na, nindot na o bati? Mayong balita na o bati nga balita? Husga. Gusto mo ana dili? Naipipila nga gusto. No, nasa ipipila. Siambot lang pa din kanus aka na mabangga ng panuway dako. Labi na yung magkuyog sa kabit katubad dihang na viral sa to sa social media nga dihay government official man siguro to nga kuyog siyang kabit niya nabangga. Sus, nasakpan gino sa asawa kay ang kuyog kabit man da patay. Mo bitaw ako di jud kumukuyog sa madre kay sakpan niya tanong mabangga ta. Nabita ko hunahuna na kanibang wild lang ang mga hunahuna ba. Unsa ka no? Makikita kog babae ngadto sa hotel para sa to makatilaw sa kuan ng dugdug ba na. Nindot sa doy ako hunahuna ba nindot sa. Pero ako sa i-fast forward ang negative pastag maglinog no nya malusno ba. Nya madatugan gid mi didto. May imagine ninyo? Nya, kuanon man na, kanang rescuehon man na, kanang pang-ukbon man na, kanang mga nangatabon dito, tanawon man nagkinsay mga natabunan. Sus, inigo ka, hala, Father Siano. Ang kuyog, taga San Vicente, sus. Hastang kulbaa. Di ba, mga inana ba, hunahuna? Magunahuna sa ko, nga ordinaryo man nga panghitabo agad. Ako gining lahuson. Guwang-guwang na raba ko, pastag atakihon ko sa kasing-kasing, ug adto ko mamatay, inigtris, diin mamatay, hala, mahugyapon. Ada din, ala ko, mas may pag-ari ko mamatay sa kong kwarto, ari ko magtikos-kos dire, no? Kay makaingon pang mga tao, faithful gid ni siya. Nakaroon, unsaon man ta pagtawag sa Ginoo, nga musunod ta niya sa atong pagbuhat ug pag-atubang sa ordinaryong mga panghitabo sa atong kinabuhi. Musunod unta ta niya. Kay kita gud usahay sa ordinaryong panghitabo, murag wa nay Ginoo. Usahay ba? Sama ko sa kong pagkapari. Ordinaryo man ning pagmisa, ordinaryo ning pagwali, ordinaryo ning dupa-dupa. Nahimo naman ning ordinary nako. Kuyaw kaayo kung sa matag misa nako malimot ko nga naadi ay ang Ginoo nagtawag nako sa pag-ingon sunod nako. Kana sang inyo kamo mga asawa, kanang inyong pagdug sa inyong bana, kanang inyong pagkaundungan sa inyong bana, gaos-gaos ninyo diha, hikap-hikap, ordinaryo naman na ninyo, di ba? O dili na ordinaryo? Ordinaryo na, kanang muragwa na lang na ninyo ba? Kiss-kiss, anak. Kami, mga pare, special kay na namo, pero wa man mi anak. Kamu naaman mo anak. Pero timan sa inyong pagbuhat anak, sa inyong pagpakigpuyo sa inyong bana, basig nalimot mo, or sa inyong asawa, basig nalimot mo, nga naa day invitasyon ang Ginoo, matag karon og unya, nga mosunod kaniya. Muna mamalandong kita sa atong ordinary course of life, nagsunod batas Ginoo, kay anha day siya diha mo pakita nato, anha siya diha makighimamat ug makigsuod nato sa ordinary way. Kanang mo bisita ang Santo Papa diri nya dayon tag hilak-hilak, kita na jud ko sa Santo Papa, kita na jud ko sa Santo Papa. Nagtuod ay ka nga maunang panahon na nga ang Ginoo nakikita nimo. Basig dili. Kanang moadto ka og mag-pilgrimage adto sa Hulilan nya mag-ingon-ingon day ka, sus kita jud ko Ginoo, lainas akong gibati nga nakaadto jud ko anang lugar. Oy, basig dili, extraordinary man na. Nya pagulis inyo, balikas na sad, yaw-yaw na sad, pangusi na sad ang mga apo, panghapak ang mga bata. Anya? Wa ka mo imbitar nimong Ginoo diha nga sa imong pagtratar sa imong anak, sa imong apo, niining apo nga kusog ang mudagandagan magsagit-sagit pa, sunda ko unsaon na pagtratar.
Gani, ordinary naman lang din magsuroy-suroy ni mga sasing boys na nasay sasing girl. Sunod-sunod. Anya, ang madugay ni managhan maginig samot. Ordinary man na sila. Pero kada naputan-awa na nila, makaingon siya ko, Lord, unsaon man din ako pagtratar ni mga ilagaan ni. Mura mga ilaga, kay muguho, muok-ok. Muguho, muok-ok na ba? Nga ikataon-taoran, tagaag pagkaon, kaon din paspas kayo. Mura siya ilaga ba? Nga sunod na sa di humagkaon, pamahid na human magpundok dito sa opisina. Lain na sa toyo, 20 na sad. Hatag na sa 20. Pero karon nakaton-katon na biya sila, gilamdagan sa kus Ginoo, tudloi, ikatikais, na dili pwedeng mukaon, dili pwedeng mangayog kwarta, kung dili mo trabaho. Mao na sila karon, limpyo-limpyo dahil na din. Padel, manamig limpyo. Nya, sa may sunod, lista pa din. Lista. Na din. Pwede pa lista. Kung saan, para ni dakupon. Lista na gaina, pasabot na, nananay, reward. May na lang na, hinahinay tudlo ba? Nya, imbitasyon ba niya sa Ginoo? Ordinary way of life. Karon bitaw ordinaryo manggid na, no? Or special ba ka na nga moment? Kana bang kasakit, maigo kas bagyo? Unsa man na, ordinaryo o special? Kana bang mawagtang imong atop? Ordinary, special. Part nas kinabuhi mo na magtanaw-tanaw mo sa inyong atop, huna-huna nga sooner or later mawa ra gid na. Pero usahay ganahan sa tangang atop ibalik mo na karon daghan kita dihang mga request nga ang atop unta nila mabalik. Mo na kita sad gitawag man tas Ginoo, isip simbahan, ako isip amahan ninyo dinhi sa parokya, gitawag ko sa Ginoo, atopi pod ng mga parishioner ni mong wa nay atop. Oy nakuasam sa kog kwarta, nagalisod kita sa kolekta diri mo, negative man kita. Sa mo na nang niingon ko gahapon nga naa tay bag-ong slot. Karon lang ning simanaha. DMC, Divine Mercy and Charity. Divine Mercy and Charity. Nanginahanglan tag mga merciful and charitable hearts. Nya inighatag sa nimo matud pa ni Kristo, bulahan kamong mga maluluyon, makadawat sad mo kaluoy. Blessed are you who are merciful, you will receive mercy. Nya, blessed are you who are charitable, you will receive charitable graces from God. Muna siya, muna maligya tagahapon, lipay kay koy. Siya man gani atong treasurer pagkwenta niya gahapon nahalinan dayon taog 228 ka slots. Sinang ana 228. Unya aron og naalang naasay maluoy nato nga namaligyag sin nga ilang ibaligya og tag 500 ang sin kay ni mahal ra ba kuno karon pero basig hadlok sila gabaan ila lang ihatag nato di lang sa nang katong baga kayo igo-igo lang ba o makapalit tag 500 nanatay 228 ka sin so makahatag-hatag na kita anis mga way atop di ba pero ipanghatag tani next week pa kay kutob ra man ni karong Sunday ang atong slots mga pamalit dayon mo usa lang ka slot tag 500 ra man ang slot di ba usa lang ka slot do na nay tawag ang Ginoo nato unsa may tawag sa Ginoo nga ato gyung alagaran ang mga taong kabus. Kinsa man ang mga kabus, gisurvey na naron sa ato mga lay ministers, kuyog nila Brad Loloy, sila Brad Dennis, kanila Brad Dalio. Nagkuyog na naron sila ngadto siging survey sa mga lugar sa mga kapilya, kinsa gidtong mga tao nga di gyud in town kahimo pagbalik sa ilang atop. Mo na ato silang tabangan. Daghan kay ni sila. Gabaha ni in town sila karon, no? Nay uban gibutangan na lagtrapal, nasa uban ang mga nangalukot nilang sin, ila na lang gipangtulid, nya gibutang dito, akahibaw ko tagon nga iniguan, mano ra sad na siya. Wa gani ikapalit og bulkasil.
Ang uban ako makitaan dito, gibutang ang sin, wa man sa ikapalit og umbrella o kanang lansang. Ang gibutang na lang nila, pisi na lang. Utangan, bantingag pisi o sa kaatop, aron na lang di maus-os. Unya hapak ko naghuyo-huy sa hangin, mangambak na sa nagbalik. Nga daghan ay kaluloy ako, mubati ko ani kay pagbagyong ruping, nabungkag sa to akong balay, naghigda kong giyuta, mga hapit mo 3 ka buwan. Nakatong akong ginuba nga sin, akong gibutang diri sa ibabaw. Ni ari ko maghigda si yuta. Trabaho ko, pero mauna akong kahimtang. Galong slib ko dito sa bangko, magsirsir sila nako. Iniguli higda day yuta. Grabe gito. Yang akong paralyzed nga papa, dito nako gibutang sa among balay, sa akatong balay sa akong maguwang dito sa wa man maigos bagyo, tus unahan. Ang ako mang balay mo nabungkag. Dito yung taong akong paralyzed nga papa, ang akong mama, kuyog sila dito. Timan dito. Pahigdaon ako atong yuta. Ako mga igsoon, no, ban laki, apila ni si Brad Clito, higda mi dia si yuta. Mo na maka-feel gid ko anang mawagtangag atop. Kay ako sa dang kinabuhi sa una. Nya gaatiman pa kong paralyzed nga amahan. Una karon isip Paris priest, wa naman ko'y balay. Manghatag lang kong atop. Nya og magkinaon sa magbalay sa ko. Kuyawan sa ko kay basig na niya ko'y imbitaron na caretaker ba. Di na lang ko anay. Ari na lang ko ordinary way of life sa usa ka pari, no? Nga mao ang pag-ampo sama ni Hesus, ampo, alagad o sakripisyo. Mao na siya among tema sa COVID-G, kaning among grupo, Kapitan Faye ay apil na ami tema diha, among maxim ba, principle namo sa nangapilan ng COVID-G or COVID group. Amping, ang sa diday, ampo, alagad, antos. Muna among ordinary way of life. Nga mga banam na sila, mga asawa, mga couples mo na sila, ang asawa na ganyan mo'y masakitan, mo ingon dayon, ampo, antos, alagad. Antoson ko ning animal, alagaran ko ni. Nya magampo ko sa Ginoo. Nya maulian na gani, ang bana na say masakitan, ang bana na say mingon, ampo, antos, o alagad aning buang-buang dako. Maulian na sa sila. Kami mga pare, wa rami anak. Sila lang, kamulay ampo, kami di lami mo ampo para ninyo, kamo lang say antos-antos diha, inyong nang gituyuan, nya, kamo na lang say alagad-alagad. Kami diri, tig-kulikta lang, kulikta, nya amo sa nang ihatag sa uban nga nagkinahanglan. Di ba? Ordinary way of life, pero kinahanglan tag extraordinary relationship with Jesus. Kanunay siya nag-imbitar kanato, sunod kanako sa imong pagpanglaba, sa imong pagmisa, sa imong pagrosaryo, sa imong pag-eskwela, sa imong pagpanglimpyos balay, apil na sa nang imong pagparking sa imong sakyanan o pagpangural anang imong yuta, sunod kanako. Di ba? Apil na sa nang imong pagpangiskis anang kilay, pag-atiman sa imong buhok o sa imong naong, sunod kanako. Ana na siya. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, isip usa ka katilingban nga pinili sa Dios o gihigugma niya, masaligon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan nga gitawag sa pagpanagat ug mga tawo malig-on diha sa pag-atubang sa mga kalisod ug mga pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mabatunan na sa atong nasod ang tiunay nga kalinaw, kahiusa ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalaing-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga pagpanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, pagmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, mapinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga igsoong nangamatay makatagamtam na sa kalinaw uban sa nabanhaw ng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios namo, tabangi kami sa pagtuman sa imong kabubuton diha sa ordinaryong mga butang nga among giatiman matag adlaw. Dawata usab ang among mga pangamuyo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord, and we offer up to you the sacrifices of thanksgiving, and we offer up to you the sacrifices of joy. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tuwatan na tayo sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo didto sa cross, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat
ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga way katapusan alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagaday kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hangtanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga sa mga langit, pagdayon aking ngalan, muabot
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Lord, in a special way, we'd like to give thanks to Thee for all the wonderful things You've done. Lord, we give thanks to You for the chance to be with You, for the world and the people all around. So with love in our hearts, we offer You everything we have. Oh, our Lord, we thank You for Your love. Yes, our Lord, we thank You for the morning, noon, and night time. Oh, our Lord, we thank You for giving us a chance to be with You. Oh, thank You, Lord. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang
gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami kanim nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kahiusa uban ni Kristo, union with Jesus. Nya mahitabo ra ni kon ato gid siyang sundon diha sa mga ordinaryo natong mga buluhaton o kahimtang sa kinabuhi. So update sa atong nahalin sa atong Divine Mercy and Charity or DMC nga special slots. Sa 3,000 ka slots nga atong gibaligya, sa ako nang ikaingon kaganihan, anatay halin na 228 slots. Pakpakan na to ang namaliit. 2,772 slots na lang ang nahibilin. Kanindot, no? Naay mo pakyaw, ani. Dali naman ni mahurot. Kamu diya kisay mo pakyaw. So akong hangyo, kadtong wa nawagtangi og atop, ang inyong balay ba, wa mawagtangig atop, pasabot ana, giimbitar mo ni Kristo karon nga muhatag mo bisag usa na lang ka pligo or usa ka slot para sa mga way atop. Pasalamat nga wa ka bawag tangig atop. Di ba? Anong magduko-duko mamukon ingon ani akong isulti. Ana ha, manghatag kita. Wa gud ka mawag tangig atop or na kay daghang ikaili sa imong atop. Di pasabot ana, giimbitar ka, tagay pud tog share bisag usa lang ka slot ang mga wain tawi atop. Nya iagi lang diri simbahan aron matingog na to og hatag. Kami man say nag-survey kinsay angay hatagan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. I will be Yahweh who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Strong and constant is my love.